Templo sa Diyos diin ang imong kasing-kasing daw gibangkaw sa pagtag-an ni Senyor sa iyang umaabot. Naghangyo kami sa imong putling kasing-kasing mahal nga inahan, nga unta imo kaming tudloan sa pagsunod sa balaod sa Diyos o sa katawhan, aron maghari ang kalinaw ning kalibutan. Nang manamo na ka sa langit, pagdaygo ni mong ngalan, umabot ka na mo imong gingharian, matuman imong pagbuot ini sayo, tamayngon sa langit. Kanalo namo sa matagad daw, yata ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga utang kanimo, mga nagpasaylo kami sa kasang kanamo. Kung dili mo kami ginawa ito sa mga panulay, hinunoan nga sa kami sa kadawatan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang ginuna kanimo, bulan ikaw sa mga bae nga tanan, ug bulan man sabang bunga sa ten mga Santa sesos. Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, kalabot sa oras sa mga kamatayon. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang ginuna kanimo, bulahan ikaw sa mga bae nga tanan, ug bulan mo sabang bunga sa ten mga Santa sesos. Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa mga kamatayon. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang ginuna kanimo, bulan ikaw sa mga bae nga tanan, ug bulan mo sabang bunga sa ten mga Santa Maria, sesos. inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa mga kamatayon. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang ginuna kanimo, bulan ikaw sa mga bae nga tanan, ug bulan mo sabang bunga sa ten mga Santa sesos. Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa mga kamatayon. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang ginuna kanimo, bulan ikaw sa mga bae nga tanan, ug bulan mo sabang bunga sa ten mga sesos. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang ginuna kanimo, bulan ikaw sa mga bae nga tanan, ug bulan mo sabang bunga sa ten mga sesos. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang ginuna kanimo, bulan ikaw sa mga bae nga tanan, ug bulan mo sabang bunga sa ten mga sesos. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang ginuna kanimo, bulan ikaw sa mga bae nga tanan, ug bulan mo sabang bunga sa ten mga sesos. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang ginuna kanimo, bulan ikaw sa mga bae nga tanan, ug bulan mo sabang bunga sa ten mga sesos. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang ginuna kanimo, bulan ikaw sa mga bae nga tanan, ug bulan mo sabang bunga sa ten mga sesos. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa mga kamatayon. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinudan, karon sa gihapon sa mga katuigan na kanan. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, losa kami sa kalayo sa emperno, kuhaatanan kalag sa purgatorio kadto sa langit, labi na kadto nagkinalang kay si mga kaluoy og panabang. Amen. Alleluia, alleluia, daigon ang Diyos. Daigon ang Diyos, alleluia, daigon ang Diyos, alleluia, daigon ang Diyos, alleluia, daigon ang Diyos.